Mga kapuso, kinsa na lang ba ang wala pa nakasayaw sa nahimong viral dance craze nga budots? Bisan tiw-tiw-tiw lang na pero madanigid ka sa pagsayaw. Karong buntaga, atong makauban ang creator sa budots, ang Dabawenyong si Sherwin Kalumpang Tuna o mas iladong si DJ Love. DJ Love, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Mayong buntag diha. DJ Love, sa imuhang pag-mix og mga music, asa ba nagsugod ang imong idea aning budots music ug nganong budots pod ang gitawag niini? Di ani man gud na siya. Bali, syempre kay naka-stop mi katong grupo namo sa sayaw kay nani mga busy na kayo, then ako kay naka-stop man kog eskwela, then mao pod ako ang trabaho mix og mga tugtog sama sa mga disco party, mga sayo-sayo, grupo-grupo, mga Christmas party and mga dibo. So naisipan ako na siya, dati man gud dili na siya budots. Ang tawag na sa Todis Davao is budong or budang. Ang budong is lalaking budots o ang budang babaeng budang. Kay nasayran man gud sa una pa labi na Pilipino, Dabawenyo. Kusog kayo mang diskuhay, probinsya, manayo para lang mang disco ana. Unya wala pa ng YouTube, I think dili pa kay pamilyar ng YouTube, wala ng Facebook. Sa una lang kani manggod ang yun sa manggod. Kana uso mong tadi nga mga gangs gani. Mga gang, mga riot, mga ngana. Then naisipan ako as a choreo, a dancer, kaya ang ilang point naman jud ng mga grupo-grupo, mga riot is para musikat. Mao lang jud na ilang point kasabot wa na sila ha. So ang akong gibuhat is nauna jud ang nauna jud na siya ang sayaw dance step jud ang nauna kay ang sa una dili na ang taga diri sa Mindanao nga among ginagamit na budots na tugtog. Dili na mao na kato ng mga siguro mga sa mga foreigners na tugtog mao na, pero nauna jud na ang steps na budots. Then pag nagasayaw mo ka, nagapang disco ka, ang tawag sa imo budong. Budong jud na. Hantod na nahimo na diri sa Davao, nahimo budots, nahimo budats kay nagkakusog mga tong gang. Then naisipan ako na anong kailangan pa man manakit ug giagi na lag sayaw. Mao na nagtukod ko grupo na Camus Boys. Mao to sila ang ni siyempre as a choreographer at as a dancer pod ang akong gibuhat para mo magamit jud ang taga Davao na style or Mindanao style is nag-create kog mga badyaw dance, kanang mamasko na badyaw ana, then Muslim dance, mga tinikpanan. Budots man gud sa freestyle dance. Kung asa ka hiyang or nabagay na gusto nimo magngani, mo lang man siya. So dito nagsugod tanan. Then kanang music is uso na jud diri sa Davao na daghang tag sariling ato ang tugtog EDM. So why not? Wala pa ko nagaon sa ato, wala pa ko nagahimo. Moto, nagasayo pod mi ang akong ginagamit para pure Dabawenyo jud, pure taga Mindanao. Mga ato ang mga tugtog. Anang mga nauso karon na mga sa una na mga tugtog nga 2006 ata 2005, 2006 ana. Pag abot sa 2008 dito na nagsugod ang mga YouTube, then dito na-upload na namo tanan sa YouTube. O dito nag-trending na jud. DJ Love, paunsa ba nimo gi-conceptualize ang kining beat sa budots music? Kaya ang budots manggod pag party manggod nimo ikaw na yanong tao lang ka, ordinaryong tao or panatog kuan manggaling squatter area ana. Dagan kag matungog nga mga sari-sari like sa tiro, sa mga busina sa mga kutse, mga langgam, mga tuko, mga basta imo maadlaw-adlaw na matungog nimo sa imong surroundings.
DJ Love, kaya lagi nasulti ni mo kaganina nung ang gusto lang aning mga na-involve sa gang, kay kining muhay mo silang sikat. Pero paunsa po nakatabang ni imuhang budots para ma-highlight gid sila no ug makuha nila, ang ma-achieve nila ang ilang gusto, musikat gid sila. Ani man god, gisabot na ko sila. One thing, ako silang, mo to naghimo na ko grupo ng mga budots dancer, naghimo ko grupo, pero naay patakaran. Ang akong patakaran sila kailangan nag-eskwela, masking sa balad diha basta nag-eskwela, o wala man galing nag-eskwela, dili laagan, walay gang, kumbaga wala jud tanan, kumbaga walay kabuang na ginabuhat. Kayo unsa man binuhatan sa isa, labi na grupo mo, madamay man gud tanan, mao stricto kayo ko. Sa pagsikat sa budots DJ Love, daghan na ang nagagamit ani nga music, pero gina-recognize baka nga imuha ni ug doon na ba kay copyright na niini? Ang ako ang manggong patakaran, sa una pa, dili jud ko naga-copyright. Kaya ang budots manggod is para sa tanan. Para magamit jud sa tanan-tanan na gusto mo sayaw, gusto nila gamiton sa kuan. Pero ang ako lang manggod, ma-recognize lang pud niya ang nagpasikat ato na tao. Credits lang, name credits. Or kung nasa ikahatag, dili sa kuha, kung dili sa katong nanayaw ng mga member sa Kamus. DJ Love, usay gibati nimo nga bisan ang kaniadto mayor dinhi sa Davao City ug karon presidente nang si Presidente Rodrigo Duterte nikasa sa pagsayaw og budots. Taga Davao. Si tatay man gud is taga Davao. So dako jud kay kog pasalamat ato kay na-recognize niya tanan na si Mayor dili siya tinuod jud na sa to basta taga Davao ta dili jud na siya nagapili og tao. Kung asa tong mas duol siya tong ngato na mga medyo naadri dapit dito siya mo join ana gani. Dako kay kog proud kay ko ato sa tuang siyempre taga Davao basta taga Davao. Kabalo sorry. Pero basta taga Davao man proud jud kayo. Alright, daghan kay salamat DJ Love sa padayong paghatag nimo og inspirasyon, pinaagi si mong musika sa katawhan. Okay lagi no, daghan na sab ang nakasayaw na bisag dili kayo ing ana, hawd mo sayaw sama nako. Thank you DJ Love. Thank you kayo ug mayong buntag. Kini ang At Home with GMA Regional TV.